na singos diri sa may tigunsam matay ba diri day. Brad. Tigunsam din mo ning namatay diri Brad. Pati man imong hilak Brad. Sabi di. Yun ang mga limtan ng mong kaagi anak Brad. Ngano unsa di kaagi niyo ni Brad? Sabi buotan gyud sa Brad bay ginumdum pati ko ato ba nga. Huwag ko'y pagkaon sa mong balay, Brad, ba? Nagaluto kung kunan siya ko sa karinderya, God. Oh, nga. Kanya kay... Pagkuto mo nyo kay mga door, mong dito silang karinderya ba? Mga ayaw, huwag sabaw niya, baka noon, mong kunyag bahaw. Ay, nga na, di mo kaila. Nga di mo kaila, ni. Los, kay kayo na muna, no? Nang butang, kayo na si Ante. Di na ko na makalimtan na si Ante, God. Ante? Lalaki mo kuning namatay, diri, Brad. Di mo kuning babae, Brad. Naho, tanawa na picture, oh. Lalaki mo kuna brado. Mo man mo ang dianhi dire. Lalaki. Lalaki. Tama di ba nakalimot ko. Ano lalaki? Pasinten kay Brad, dala rin ko sa emosyon Brad ba. Tigunsam re ka anong namatay dire. Kaagi si Kuan man na day si Marco. Marco, kinsa mo si Marco, Brad? Di man. Ngana suod. Suod kay ni Marco. Barkada kinako na si Marco Brad, kinumdum yung ko ito nung eskwela, yun may ba? Grabe. Butan kayo na, ginapakaon ko na permintes yung balon. Ilagun niya nakaunon yung balon Brad, kaya atag lang sa kuhay, nga na, tsaka butan bay. Yan natingala na lang ko ba nga. Grabe. Wala naman din siya di ay, grabe. Ni si Marco ay namaya, mga Brad. Suot mo gayam yan na ba? Grabe siya. Tuhanan niya. Grabe namiya. Oh, si Marco, matay diri. Sexy ng lakila. Unsa bi ka Grabe Brad, nakidomdom medyo ko na Brad. Baka dong birthday na niya Brad. Hindi pa ka. Gimbita ko niya na, bus kingnan ko niya Brad nga. Tinadako niya imbita ko nunod birthday. Nga naman Brad, nga naman. Kay Idako daw kayo ko kaon Brad. Pero wadama, last birthday na ito niya. Mga jud barkada Brad. Last birthday na ito niya ba Brad. Makagapag ito yung dili ko imbitaon Brad. Natingalan niyo ko Brad sa'yo. Baka kayo siya kikuha Brad. Bata pa kayo na Brad. Uy, taas pa kayo. Nagpakandoy siyang kinabuhi. Brad, lipat ra kapag nangyari Brad. Dili ni mo mintiriwa mo to. Dinian Brad. Dili mo ni Marco Brad. Kalau tanawa daw Brad. Di mo na Marco ako mo na ugangan Brad. Tiguang naman ko na gilubong. Huwag may Marco doon, Brad. Oh, mga tiguang mo ni Dre. Para sa mga senior ni Dre, Brad, ba? Bata man ka itong namatay, Brad. Gagi. Pila yung gilubong, Dre. Ako ang ugangan among gian ni Dre. Oh, no! Dili din si Marco di ay. Tiguang na. Kung na ugangan, Brad, tiguang na gaya na, Brad. Wala yun di diri di ay. Nya. Bisig lahi yung tinuod ng material, Ano no? yung speaker? Yung tiripikas, yung gilakan mo, layo ang mga gilakan na. Dre, madao mo ni bisig dito to speakers. Mauba Brad, pasinsa yung kayo Brad, nadala rosong emosyon Brad, mga suod mo ginango na sila Brad. Sige lang Brad, kay anak mo yun na, pareha mata na, matayan pag-ugangan, matayan kag amigo. Kundulin sila sa mga Brad, kundulin si Brad. Ya, dali na ko Brad, kay magdali po ko ba, kay napakoy lakon po. Sige Brad, mo pati na lang po ko Brad. Sige Brad. Lahi, udah dua betul di ay. Okay. Nakalakaw na sila. Wala na tao. Suron sana ako basig na mubalik. Wala nilakaw na gid. Beat nuts, Mr. Mac. You know how we do. Free drinks in the house. It's snack time. Howdad na ako magyama eh. Kasi nagigil yan. Balik ako sunod din eh.